Pastor, good afternoon. Tanong ko lang po kung ano po ang kasalanan na hindi mapatawad ng Diyos. May nabasa po kasi ako sa Matthew 12:32, yung blasphemy po. Ano po explanation po noon? Maraming salamat. Diniusab sa 0932-020450, parihera nga pangutana. Let's Pray Pilipinas ang pangutana, Pastor. Pakipaliwanag naman po yung Matthew 12:31 paingon sa 32. Okay, nangay siya og salamat. Ato sa tanawon igsoon kung unsay nakasulat sa Matthew chapter 12 verse 31 og 32. Kay di man nato di siya masabtan kung dili nato unahon sa pagbasa kini nga mga bersikulo. Okay? Atong lantawon og basahon nato ang nakasulat sa balaan nga kasulatan. Matud niya dinhi 12:31 og 32. Basahon ako. Busa sultihan ko kamo nga ang mga tao pagapasayloon sa ilang tanan pagpakasala apan ang pagpasipala batok sa espiritu dili gayud pasayloon. Og bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao, siya mapasaylo apan bisan kinsa nga magasultig batok sa espiritu dili gayud siya pasayloon niini. Niining panahona karon o niadtong panahona nga palaabuton. Ang iyang pangutana unsa kuno nga sala nga makapahataw og blasphemy? Unsa nga sala nga dili ta mapasaylo? Sugin lang ko kamo, wala ko kabasa sa Biblia dinhi nga naay sala nga dili mapasaylo. Unang Juan 1:9, kung isugid lang nimo ang imong sala, matinumanon siya nga mo pasaylo ka nato igsuon. Gani kung imong tanaw ng kinabuhi ni David sa iya nga kinabuhi landaan, daw makaingon ta nga dili mapasaylo. Imo makita di si kan Samuel, imo makita diha nga gipasulong niya si Uriah o niya walay kalampusan nga mudaog kay iyang intensyon iyang kwaon siya gitawag nato sa Bathsheba. Imo nang mabasa sa ikaduhang Samuel 12, imo makita usab hasta po nini gitawag nato og si Moses. Si Moses sa Exodus 2:11 nakapatay bisag Ehiptohano. Og daghan usab dinhi si Paul. Aduna siya mga problema pero matingalar ka nganong nangapasaylo siya. So sa ako nalantaw dinhi sa Biblia og sa bisan pag mga Bible commentary, walay sala nga dili mapasaylo. Gawas katong tao nga dili kabalo mangayo og pasaylo sa iyang mga kasalanan. Okay? Now, kung atong lantawon igsuon, kining gitawag nato dinhi sa gitawag nato og balaan nga kasulatan kung atong kuabrihan kini sa Hebrewanon. Okay? Atong tistingan ang gitawag nato og Hebrewanon. Aron makita nato kung unsay gipahayag dinhi sa balaan nga kasulatan. Okay? Sugod ta dinhi sa 26. 26. Hebrewanon 26. Kay kung kita magapadayon sa tinuyo nga pagpakasala tapos nato madawat ang kahibalo sa kamatuoran, wala nay nahibilin pa nga halad tungod sa sala, kundili ang usan na lamang ka makalilisang pag-abot og hukom sa kabangi sa kalayo nga magaot-ot sa kaaway. Meaning to say, igsoon, kung maabtan ka nga nagpakasala ka, nga wala ka kapangayo og pasaylo, ngadto kang Jesus Christ, kinsa may gumogarantiya sa imong sala. Remember? Roma 3:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kung di ka kasugid ngadto kang Jesus Christ, nianang mga sala, kinsa may mo pasaylo nimo hangtod maabtan dayon ka igsoon sa gitawag nato og mabiyaan ka sa balaang espiritu. Now kung imong tan-awon igsoon kining Marcos kapitulo 3, kay ang Mateo 12 igsoon na gitawag natong synoptic gospel. Ang Mateo mabasa nimo na sa Marcos, so ang Mateo kapitulo 12 31 ngadto sa 32 mabasa sa dimo dinhi sa Marcos kapitulo 3 dinhi sa bersikulo 28 ug 29. Pero nadungagan og impormasyon ang Mateo 12. Busa atong kwaon ang impormasyon. Basahon ako niya. Marcos 3:28, sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga ang mga tao pagapasayloon sa tanan nilang mga pagpakasala o sa bisan unsang pagpasipala nga ilang pagalitukon apan bisan kinsa nga magapasipala batok sa espiritu dili gayud pasayloon. Okay? Hinunua pagkasad-on siya sa sala nga dayon. Unsa din ang sala? Versikulo 30. Kay siya na nag-ingon man ugod aduna siya'y mahugaw nga espiritu. Kining tao di igsoon nga dili ka kapangayog pasaylo sa imong mga kasalanan.
Unya sige nimo ginabalik-balik, madugay ana mapuy-an ka og daotang espiritu. Dili na ka kadungog sa gamayng tingog sa balang espiritu. Kay ang balang espiritu iyang function, ang gingon diya sa Juan kapitulo 16 bersikulo 13 igsoon, tigpahinumdum, tigtultul sa kamatuoran. Kung di na ka maminaw sa balang espiritu nga mao'y tagtultul sa kamatuoran, unsaon nimo pagbaton sa kamatuoran. O kinsa ang kamatuoran? Juan kapitulo 14 bersikulo 16, si Kristo mao ang dalan, ang kinabuhi, o ang kamatuoran, way makaadto sa amahan kung dili pinaagi kaniya. Kinsa ang kamatuoran igsoon? Si Jesus Christ igsoon. So kibali igsoon kung dili nimo madawat ang kamatuoran nga mo si Jesus Christ, tungod kay di na ka maminaw sa balang espiritu nga mo'y musulti kanimo sa kamatuoran, puy-an ka sa daotang espiritu hangtod mahimo siyang sala sa Espiritu Santo. So ang sala sa Espiritu Santo, kung imong i-summarize igsoon, katong mga tao nga di nakabalo mangayo og pasaylo sa ilang kasalanan. Mintras ang tao igsoon kabalo pa mangayo og pasaylo sa iyang kasalanan igsoon, matinumanon si Jesus Christ mo pasaylo unang 1:9 naasab igsoon imo makaplagan mismo sa panahon kang gidabon na tog David sa Psalms chapter 51. Ingon pa mga si David nga tagai kog bag-o nga kasing-kasing, baguha ang akong kasing-kasing, ipadala imo bala ang espiritu ug unsa mas David perti daghanas napatay. Nakapanapaw usab siya. Pero lang kay si David kabalo mo balik. Kay usahay igsoon na makapaimperno sa tao kining iyang pride. Kani atong pride igsoon mo man ni maka-imperno. Dili man ingon katong payong dili ka magpatay. So may nakalisod sa di magpatay nga. Di man ka mapatay, mas lisod pag mapatay kay basi unyag makabalos ang gondra. Dili ka mangawat. So may lisod anang di mangawat, mas lisod mangawat kay nganuman mukat-kat pa ka. Pero balo ka, di man na ang napulo ka sugo mo'y nakapahigpit sa langit. Ang nakapahigpit sa langit igsoon kini atong pride. Usahay kani atong sala. Dili nato mapangayuan og pasaylo ngadto sa Ginoo tungod kay naatay prinsipyo nga dili mao nga atong nabatnan nga mo'y nagnudnud kanato aron makahimo kita og mga uban pang kasalanan at tubangan sa Ginoo. Remember, walay sala nga dili mapasaylo. Walay butang nga dili kaya ni Jesus Christ ang iyang dugo alang sa tibuok nga kalibutan. Okay?